Hello mga kabishi! Tagaan may Archie irong regalo. Di siya ganahan mag-video kay iyaha ko nun ng personal nga message na di siya ganahan madunggan pero amo ni i-video. Okay. Maglingkod sa mga diri. Ay, amo diri ay Okay. Okay. I have a regalo for simple lang nga regalo para sa you. Before I proceed, I need to sing first. Ayaw na mo na. I choose one for my little kid. Precious naman. Precious is my. Okay. Before I proceed to give my gift, bisag di ko kamo mo English, but I try my best to English. Pero bahala na mo diha, kay ako kung ano siya kung gibati, ako ra ni express. I express my kwan, di ko receive ko eh. Okay. These things kini nga butang para ni Inday. Okay ra man agod. Kining butang para ni Inday. Pero hi, good morning. Manganta tadaan kay ato man nang iko nang ga inoodaan. Unsa ka oy? Murang tayo mapanaw pa dong ani. Magpasalamat punta sa gibod nga tanyata. Okay. Uy, ano excited ba mo na ako mo wata dili man kamo. Ako'y mo dawat, kamo mo dawat. Mauwi kami sa din kami tagaan. Lingkod na. Tawagon na tika. Pero mukantahan ta mo daan og kuan. Siki first. Mao nga religious song mo na. Siki first the king. Ano tagaan ang suit bitang ka barbay na pula barbay ito pati na suna. Dito ko. Balis galibo na yan binas ko pati suna. Nakadawat di ko og sirti gid. Tagaan ko og 500 sa mga mani dyan. Ya. Karon sang gitagaan na sa Thank you the Lord. salamat kayo. Uy. Gitagaan ko og 500 sa mga mani dyan. Tagaan ko. Thank you, thank you, thank you. Uy, pag gana eh. Uy, Uy, di ang bilay no excited ako gitoyo gini para mabitin di mo maayo. Unsa ning mga butang nga malipay mo or kuan pero akong gikuan nga malipay lang gid mo. Dali uy, ugi kasi papa. Kani siya nga butang ako ning gipili para ni Inday kay kahibaw ko nga mao ni iyang kalipay. Okay. Uy, apurado mo magdungan ra mo gabliha. Okay. Unya ra wa pa buhatag pa ko ani unya ra. Bitinon. Bitinon pa mas ko. Nasa di jahan ni bali. Abot mo diha kay. Jan, balik ko na ko dyan, oy. Salamat kayo dyan, ha. Suka na tagag barbarte, dos no nakere. Salamat kayo kay nagpalit ko mga kuan para nila nihatag ba niya. Para nila niya. Maglibo pa ko sa iya kung para mga kuan mga ginagmay ba. Okay. Dala di gisapot. Kana gisapot ka. Dugay mong kaibe. Paabot ko. Dugay kayo oy. Gipalit ko ni para ni dangdang kay kabaho ko nga malipay siya ni. Bawo lagi me. Okay. Kay ka di mabris mo gano. Ay. Inday. Nasi dagdag. Sa di pati katawgon or akong ihatag. Ang pingi niya. Ya, dili sad ko gusto nga makita na ko ni nga makatagkatag ni. Okay.
Surprise ko nimo kung unsa nito unya ra blihi. Okay. Unsa ikasulti? Thank you, Papa. Welcome. Kini sa sunod para ni sa ako ang anak nga lalaki. Ilang si Si ZE. Gipalit ko ni kay kahibaw ko nga ingon ani ang iyang kalipay. Nya Hilang. Uy, ang hilang. Kami din ba? kini siya nga kwan duaan na ni siya duaan. Hilang Na- Kini siya nga duaan nga simbolo ni siya sa kuan nga siya ra may laki sa siya ra may laki sa ako ang sa akong mga anak. Ako ni siyang gipalit para symbol para duwaan ni siya pero priceless but heartily given. Priceless but heartily given. Kini siya nga symbol para iyan ni siya ang ampingan niya. Doon na ni siya i-design para Ano na sige ingon ang pinga asa di ka? to protect our family. Isayo puting. Inday or dudong. Dodong, ibalik na ko para malipay si Dodong di. Kiss ko, babe. Kiss ko. Duwaan ni sa ka. Kung sa'yo kasulti. Thank you, Pa. Welcome. Ari na sa tanis Swin. Kini kang Swin o kang side na. Kini kang Swin, gipili na ko ni siya kay. Lubat ako. Hindi ko kaya. Wala mo. Di mo ko mag-after na. Kini siya kang Swin. Kanang simple ni siya nga kuan, duwaan. Pero meaningful ni siya. Kini Swin, ingani akong gipalit kay para imuhang kuan ba kanang kabaw ko nga ang gitas-on ani mo sa imong gitas-on sa imong una-una. Beer lis beer man guro ni ang sani. Oh, kanang ampingan ni mo siya kay nindot man ni siya. Ako ni siyang gipili kay murag bisag di ka ganahan pero ganahan man ko. Oh, imo ni Swin. Welcome. Unya ra lili Kini pud say na ko mo si porma ani niya pero himo na ko ni siyang kuan kay murag star ba. Kay ito may mong himo nga murag star sa pamilya kay. Pero may mura o higher kuan ba. Ang higher grade. I give you the gihatag ni nimo kay kabaw ko nga kuan kaani nga kuan kini siya nga butang kay murag ipalit ni nako kay murag sige ikay star ba kay ikay mohimo sa balay ya kami usay marisra niya si Swin sad kay support na siya kay ang doon na mong kuan pareha aning kuan ang bear kay mo support. Okay, I'll give you this kay I kuan trade that. Welcome. Kani kang mama ni mo. Kanang gi ako man siyang gipalit ko ni siya nga butang para makita nimo siya nga murag simbolo ba nga naara ko naglingkod din naara mo sa akong pag naunsa man ka oy na doon na ni siya ay murag thank you ako naman nagdito mami sige na kaya siya priceless na siya Lagot lang ko. Wala problema ko. Lagot ko naman sige. Diskarte mo buang-buang. Ay, dumana eh. Latay mo rin sa tanawa. tanawa o Oo na. Ibang tanawa na ron. Tanawa? Agi maghap ko mag-countdown ta. Asa man ikaw? Panaw ka? Hatag dito hatag po Ano na mga tanya? Ano na ang malaking istoryahan mo? sige na mag-countdown ta Countdown?
6, Dahil yung ganda mo. Murang Four. liroy. Di abli. Ano mo? Kung sa kayo na, di ako i-explain gani. Si Mali Beba. Bala, mo may kung pagtuo. Kuya. Di mo na kisiyon. Oh my gosh! Hindi mo na sa kisiyon kay mo blessings ka mana. Oh my gosh! Uy, ako mo. Picturean ta ko ni. Ganang ganang kuya. Ako to ni picturean na era. Okay ra ba na? Ma! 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 Kung Sige, sige.